So ang uluhan ini ato ang guwali karon o sermon mga igsuon ning kaponon ato ning uluhan nga ang gahom diha sa pag-ampo, no? Atong makita dinhi nga sa ato lang atong ginahisgutan nga ang katapusang bersikulo nga bersikulo 29 nagaingon sa diyang pagpangutana sa mga apostoles ni Ginoong Hesus ngano nga wala nila mapapahawa ang maong datang espiritu apan usa ka ugdang maundanon o gamhanan nga tubag ang gingon ni Ginoong Hesus nga dili mahimo ang kining maong nga butang pinaagi sa lain nga buhaton kundi pinaagi lamang sa pag-ampo. Tino ug tukma gyud ang iyahang giingon mga igsuon nga ang ato gayong pag-ampo maoy nag-connect nato, nagsumpay ka nato sa ato ang gamhanan nga Dios ug mao ni naghatag ka nato og kigayunan nga kita makig-istorya magkighinabi sa ato ang gamhanan nga Dios pinaagi sa pag-ampo mga igsoon, no? So mao na nga ang ato gyud atong i-focus na atong kagalingon ining atong paghisgutan karon nga daghan kayong mga butang dinhi sa ato labi na karong panahon na, no? Daghan kaayo nga mga makabalda sa ato ang higayon diha ngadto sa Ginoo. Kung atong tan-awon ang mga apostoles sa unang panahon, wala sila laing giatiman, wala sila laing gibuhat, kundi labi na gyud ang 12 ka mga tinun-an ni Ginoong Hesus, wala sila laing gihimo, kundi nagsunod sila ni Ginoong Hesus, naminaw sa iyang mga gipangtudlo ngadto kanila. O bisan pa man ang panon o pundok sa mga katawhan nagasunod ni Ginoong Hesus, ang uban namati siyang pulong ug ang uban wala ta masayod kung unsa ilang tumong og tuyo, apan laktod pagkasulti nga ang katuyuan ni Ginoong Hesus maong pagpamati sa iyahang pagtulunan ug ang iyahang balaan nga pulong. Naining atong panahon karon daghan kay distraction. Nahihigayon mga igsuon bisan ako apil ko ani, no? Kanag yung social media, no? Butan-aw din yung tag-unsa nay progress sa katong flood control, no? Mawagtang na ta sa atong focus. Nga bisan unsa pay mahitabo dinhi sa kalibutan nahibalo kita nga ang Ginoo agi control. Unya the more nga mobasa ta ni mga negative news labi na social media, mosamot hinuon motulok sa atong huna-huna ug sa atong kasing-kasing ang kalagot nato sa isig ka tawo. Masuko ta bisag wa tay labot, no? Masuko ta mayon tag natay mahimo, wa sa tay mahimo. Ang maayo ginatong buhaton mga igsuon nga ato ning iampo. Daghan kay higayon nga kita sa panahon nga kita motutok na sa atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios apan mokalit og bagting ang atong cellphone, no? Unya mo ngunit nagtuon ko, nagbasa ko, pero kadiyot sa Lord ako sang tubagon, no? Unya wa na nagkatay-katay na to, napadapli na ang atong pagtulunan, mao nay usan makadistract nato, no? Daghan kayo tag mga i-post din sa ato ang social media, no? Nga diin mausay nakahagit sa uban o dili wala ko moingon nga dunay dili na maayo, no? Apan naagyoy higayon mga igsuon nga nahibalo ba mo nga satol kayo hilom ra kay ni siya ang resulta. Kun na gani atong mga igsuonan mo post dinhi post diri dunay ang usay mo turok sa kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan usaban tao di kalikayan nga dunay kasina, no? Wa siguro naglagot pa, no? Kana lang sigurong kasina lang sa. So dili na nato kalikayan mga igsuon. Pero mao na nga kun dili nato dili na sala sa nagpost, dili na sala sa social media kun dili kita ang gidil sa Ginoo. Kun unsaon nato na paghandol, unsaon nato na pagatubang, unsaon nato na pagsabot. Kun atong tan-awon nga kana tanan adunay katuyuan ang Dios, wala gyud tay daotang una-una niya na. Sakto ba? Dili ta magbaton niya na mga igsuon tungod kay kanang mga butang nga binuhat ra na sa tawo. Unya kanang mga butang nga dili nato na kumpiyansaan kay usa sana nga makabalda nato. Busa tutok kita sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. So kining atong paghisgutan karon mahitungod ni sa usa ka desperado nga amahan nga ang iyang anak giyawaan o gisudlan og datang espiritu gikan pa sa iyang pagkatao. So doon natin tulo ka punto nga atong tan-awon mga igsuon sa pipila ka bersikulo nga atong unahon pagbasa. Ang una ani ang kapakyasan o desperasyon, no? So kini gipunting ni ngadto sa mga disipulo sa mga tinun-an nga diin ang mga tinun-an tungod sa ilahang nasinati na kaayo nga kahibalo tungod sa ilahang naanda na gignahimo nga diin ang pagtulon-an ni Ginoong Hesus ngadto kanila nga sila gisugo og gitagang otoridad
aron sa pagpapahawa sa mga daotang espiritu, pag-ayo sa mga masakiton, apan nahitabo gayon mga igsuon nga sila kampante na kayo sa ilahang kahimtang. No? Ato na maybawaan sa atong pagpadayon sa atong pagtuon. Nasagmuyo ang mga disipulo sa ilang kapakyasan ug ang pagkadesperado samahan sa ila usab nga kapakyasan sa mga disipulo, mga tinun-an. Ang ikaduha ni pagtuo ug pagkawalay pagtuo. So ato makita ni nganong pagtuo nya walay pagtuo. Mahigsuon ang mga tinun-an mao magyud ni gitan-aw gyud dinhi makita nato nga ang dako og papel sa dinhi. Si Ginoong Hesus pandito gipuntariya siyang mga tinun-an nga gingon dinhi dunay pagtuo, no? Apan ini higayon na mga igsuon nahug ni pagkawalay pagtuo tungod kay ang ilang gisaligan, ang ilan ng kaugalingon. Sama usab nato, no? Mutuo ta sa Ginoo nga kani mahimo sa Ginoo wala imposible, pero pangutan-on tika or mangutana ko nako nituo ba ko nga mahimo na sa Ginoo. So mao ni ang picture sa usa ka amahan dinhi nga nitubag siya ngadto sa Ginoo nga naghatag siya siyang pagtuo nga gamay kayo, nga puno sa pagduda. Padayon tani sa atong makita dinhi. Si Jesus dismayado sa iyang mga disipulo diha sa ilang pagpakigbisog sa kakulang sa ilang pagtuo. Ikatulo ani ang gahom ug otoridad ni Jesus. So atong makita nga labaw sa tanan mga igsoon, walay laing mulabaw kun dili si Ginoong Hesus tungod kay siya ang tag-iya sa tanan ug ang gahom sa pagampo gikan usab kaniya, no? So bisag unsa ang klase sa atong pagampo nga atong pagahimuon, kun dili nato idirekta ngadto ni Ginoong Hesus ug wala ta maghinali kun unsa gyud ang iyang mahimo pinaagi sa atong mga giampo, dili gyud nato madawat. Atong isentro si Ginoong Hesus sa atong mga pagampo sa tanan nga pagkabuhaton. Ang pulong sa Dios nag-ingon ang bisag unsay atong buhaton mukaon ka man og mainom buhata kini aron mahimaya ang Ginoo. Pagka simple kayo nga gi-example sa Biblia mga igsoon, no? Mao'y ginabuhat sa tanan kay kita mukaon kita mo inom so wa di gina mahitabo nga di ta mukaon ug di ta mo inom. Apan unsay giingon sa Biblia himua kini nga mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. So, ang otoridad o gahom ni Jesus diha sa pagampo mao'y mahinungdanong taming pagbatok sa pagkawalay pagtuo, no? So mao na ang ikatulo natong nga punto. Ug atong unahon pag-discuss ning usa. Kaning una, kapakyasan og desperasyon. Matod pa sa Marcos atong basahon pagbalik, ang Marcos kapitulo 9 14 ngadto sa 18 nag-ingon dinhi. Sa pag-abot na nila ngadto sa mga tinun-an, nakita nila ang usa ka dakong panon sa katawhan nga naglibot kanila ug ang mga iskriba nga nagkiglantugi kanila. Diha ang tibuok panon sa katawhan ay bulong pag-ayo sa diyang nakita nila siya ug nanagan sila aron sa pagyukbo kaniya. So muhunong sa tadiha mga igsoon 10:15. Atong makita dinhi nga giingon din kini higayuna kini mao ang panahon nga midulhog sila gikan ni adtong hataas nga bukid gadiin sila nagpakita sila si Moises ug si Elijah mao to ang gitawag nato og transfiguration nga diin gipakita ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus katong naa sa iyang inner circle kato sila si John, si Peter ug si Santiago, no? Santiago. Kining tulo mga igsoon dili sa ingon nga pinalabi, no? Ako na higutan na sa una nga wala siya gipili. Wala siya gipalabi kundi aduna siya gisaligan sa iyang mga pundok. No, kaning tulo gidala ni Ginoong Hesus tungod kay nakita niya kung unsa gid ang naa sa ilahang mga kasing-kasing. Although 12 ang iyang mga tinun-an, apan iyang gipili kining tulo aron magkuyog kaniya sa maong mga buluhaton, no? Mao ni nga paglulhog nila ngadto dito gikan sila sa bukid, usa ka panon sa katawhan nga nasugatan ni Hesus sa tulo ka tinun-an, si Pedro, si Santiago ug si Juan, pagkanaog la sa bukid, ila nakita nga ang pagpundok sa mga katauhan palibot kanila ug ang pipila ka mga iskriba. Kining iskriba mga igsoon mao ni sila katong mga tigsulat, no? Mao kay sa una wala pa tay printer, ang kana sila mo'y manual nga printer, sila na tigsulat anang mga manuscript, no? Nya dili ka mahimong iskriba o scribes kun dili ka wala kay kalantip sa imong sa labutan ug wala kay kahimuan ug wala kay kahibalo mahitungod sa pagsulat sa manuscript.
Kay sa unang panahon sa ato na naisgutan sa una, ang nakinumdum pa mo ng ato man ang gisgutan ug unsa ka delikado o unsa ka mainampingon ang gisulat ang manuscript. Mauni sila mga igsuon, mainampingon ni sila. Apan mauni ang naabtan nila ni Ginoong Hesus sa pundok sa mga tao nga diin maoy nagkiglantugi sa mga tinun-an nga nabilin sa pagsaka nila dito sa bukid. So dinhi gayon na ang mga tao sa kakita kanila nidagan og nitimbaya kaniya o gipakita nila ang dako nilang kalipay diha kang Hesus ang ilang pagmahal, ilang gidayeg siya ingon nga Mesiyas. So makita nato nga dunay pagtuo ang mga tao kung kinsa ang niabot, kinsa si Hesus. Nagpahayag usab silang kaikag sa kaupayan sa iyang presensya. Nganuman, tungod kay nining higayuna ang pag-abot ni Hesus eksakto kaayo nga naglalis ang mga eskriba, naglalis ang mga disipulo, mahitungod sa nahitabo nga ang bata nga gidala nila ngadto sa mga tinun-an nga dunay daotang espiritu, wala nila mapapahawa. So atong makita dinhi mga igsuon nga dinhi si Ginoong Hesus nahibalo gyud sa dagan sa atong kinabuhi. Nining higayuna tukma jud kaayo nga siya gikinahanglan nining maong eksena. Gikinahanglan siya nining higayuna tungod sa usa ka problema nga dili gyud mahusay, no? Kung wala si Ginoong Hesus. Siya lamang ang makapahunong niadtong ilahang panaglalis, no? Unya sa bersikulo 16 nag-ingon og siya nangutana kanila unsa ba inyong gipakiglantugian, no? Kanila. So nakita ni Hesus ang maong talan-awon diin nakagubot ang mga tawo mga igsuon. Mitungha kining maong paglantugi ay tungod kay ang tinun-an wala makahingilin sa demonyo nga nisulod sa bata. So lagmi to sa pang-igsuon kini maong eksena maghatag og pagbiay-biay sa ilahang kapakyasan. Mao naglalis na sila ug ilahang gibiay-biay ang mga tinun-an ngano man nga wala man mahimo niya nga pagawas sa maong daotang espiritu. Kay sila nasayod man nga kini sila mao ang tinun-an ni Ginoong Hesus nga gisugo sa pagsangyaw sa balaan nga pulong, nga gisugo sa pagpang-ayo sa mga sakiton ug gisugo usab sa paghingilin sa mga daotang espiritu. So ang atong tan-awon sa 17 nagingon og may usa ka tawo sa panon nga mitubag. Sa nangutana si Ginoong Hesus, unsa inyong gipaglantugian? Mitungha ang usa ka tawo sa panon nga mitubag kaniya magtutudlo. Imana inyo magtutudlo. Gidala nako nganhi kanimo ang akong anak kay aduna siya espiritu nga amang. Ang istorya ni mga igsuon kining tawhana nangita ni siya ni Ginoong Hesus. Unya pag-abot niya nining maong dapit ang iyang naabtan kay sila si Ginoong Hesus dito pas bukid. Ang iyang naabtan ang mga disipulo. So kay wala man si Ginoong Hesus iyang gihangyo ang mga disipulo nga mao ang muayo sa bata. Apan tungod kay pakyas ang mga disipulo, eksakto gyud nga nanaog si Ginoong Hesus, nakaabot siya sa maong kagubot, no? So usa kini kaamahan nga biduol kang Hesus nga mitawag kanang magtutudlo. Usa kini kaamahan nga desperado na sa kahimtang sa iyang anak nga gisakit sa daotang espiritu gikan pa sa iyang pagkatawo. Kung atong ibutang atong kaugalingon diha sa lugar sa amahan mga igsuon, gikan sa pagkatawo nining bataa nahimugso siya nga gigamit na sa daotang espiritu ang kasakitan nga giangkon aning bataa dili lalim nga giatubang sa amahan sa matag adlaw. Grabe ang atake ngadto sa bata. No nigingon niya. Usa ka mahan miduol kang Hesus nga mitawag kanang natutudlo og kini desperado nga naghangyo kang Hesus nga tabangan ang iyang anak nga gisakit tungod kay kini nasudlan og daotang espiritu. So kung atong makita ni hangyo siya ang ato ni Ginoong Hesus sa pag-abot ni Ginoong Hesus tungod kay wala pagyud siya mawad-i og paglaom sa dihang napakyas ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus pagpahawa sa maong daotan nga espiritu. Ingon unta usab kita ni ana mga igsuon nga sa una, ikaduha, ikatulo nato nga pag-ampo ug wala ta ug atong bation nga wala paminawa ang atong pag-ampo nasayop ta. Tungod kay ang Dios mamati na sa bisan unsa nga ato ang mga pag-ampo. Nga kinahanglan kita mo persevere ta mo padayon ta malahutayon ta sa atong pagpangalagad sa Dios ug doon na tay mga isang at ngadto sa pag-ampo sama ganiha sa akong giingon nga every Tuesday natay prayer meeting
magpadayon ta mga igsoon bisag wala pa moabot ang tubag sa atong tuyo. O basin ka gidahatag na sa Ginoo apan dili mao ang ato ang gidahom nga mao ang tubag, no? Nagpadata og prayer request basin na as ubos gibutang nato ang specific nato nga prayer, no? Basig nangayo tag kuan sa Rolls Royce, di mo hatag ang Ginoo na. Labi siguro. Mahal kay na. Wala may mahal sa Ginoo, mahatag man niya tanan, pero naibaw siya nga at unsa ray makaya nato. So mao na akong punto. So mao na nga kining amahan mga igsoon, nakita nato nga grabe na gyud siya, wa na gyud siya last na niya nga paglaom nga og dili pagani siya tagdo ni Ginoong Hesus, og dili pagani maayo si Ginoong Hesus, wa na gyud siya kapaingnan. Apan dinhi gipakita sa maong tawo nga nagpadayon siya bisan sa luyo sa kapakya sa mga tinun-an, ni padayon siya og pag-abot ni Ginoong Hesus, mihangyo siya ni Ginoong Hesus nga ayuhon ang iyang anak nga gisakit sa maong daotang espiritu. Grabe ang atake ngadto sa bata, hinungdan nga ang bata na amang ug ang resulta naglakip, pagbula sa pagkagot sa ngipon ug mutuskig usab ang bata. So gidala kini nila ngadto sa mga tinuod ni Hesus aron panghinginlan apan wala kini nila mahimo. Kini nagpadayag nga ang kahibalo sa tao atong timan-an nga kini nagpakita nga ang kahibalo sa tao aduna gayoy limitasyon, no? Sila nakahimo sa una apan ini gayoy na wa na nila mahimo. So dunay rason ngano dunay limitasyon o kini naginahanglan sa pagpangilabot sa Dios. So sa ato pa makita nato nga wala man nila mahinginli ang ilahang higayon sa higayon nga ilang gihinginlan unta ang nautang espiritu dito sa bata. Dunay pagkulang ang mga disipulo. Sa ako nagingon nanad na sila sa ilahang mga gibuhat, nahibalo na sila sa gitudlo ni Ginoong Hesus, gitagaan sila og otoridad apan niining higayon na mga igsuon ila na lang gihimong practice o unsa ba kulang ang ilahang pagtuo sa pag-abog sa maong demonyo. So mao wala nila mahimo. So kining pagtahod sa amahan pagtawag ni Ginoong Hesus nga magtutudlo o rabay, kini ang titulo nga nagpaila nga ang amahan nakadungog bahin sa reputasyon ni Ginoong Hesus. Nakadungog siya nga kaniya siya magtutudlo, no? Unya nakadungog siya nga kini mao ang tawo nga maalamon og may espirituhanong katakos. Ug siya may duol kaniya sa pagtuo ug nangayo sa iyang pangilabot sa nagantos niya nga anak. Nangayo ang amahan nga mangilabot siya. No, wala lang gyud siya moduol ito nga ayuhan ni apan iyang gihangyo nga mangilabot ka. No? Grabe gyud ang panghangyo niya. So ang amahan desperado sa pagkaayo sa iyang anak ug nangit nga maayo ang iyang anak ug nangita kang Hesus. Diin iyang giila usab usa ka espirituhanon nga tawo. Nya nagpakita usab ning maong amahan sa iyang pagtuo sa gahom ni Hesus sa paghatag og tabang og solusyon nga dili mahimo sa iyang mga tinun-an. So nagpakita ta nagpadayon gid siya. Sa bersikulo 18 nagingon og bisan asa gani kini mao na ni ang sumpay sa pagpangutana ni Ginoong Hesus, kapila na ni siya musugmat ang sakit ining bata. Ningon sa bersikulo 18 nga bisan asa gani kini mo atake kaniya idakdak siya niini. So grabe gyud ang kahimtang sa maong bata. Idakdak siya niini unya mubula ang iyang baba ug mukagot ang iyang mga ngipon. Ug mutuskig siya busag gihangyo nako ang imong mga tinun-an sa paghingilin unta apan wala sila makahimo. Mao ni ang ato makita ang kawalay katakos sa mga tinun-an sa paghingilin sa demonyo nagpakita sa kakulang sa gahom ug pagtuo sa ilahang bahin. Sa part nila nining higayon na sa pagperform nila aning pagpahawa sa daotang espiritu, nagkulang sila sa paghinalig sa gahom sa Dios ug ang pagtuo nila ni Ginoong Hesus. Ang hangyo samahan alang sa tabang nagkagikan sa iyahang pagdesperado ug sa kalisod sa kahimtang sa iyahang anak. So misay-say dinhi ang amahan sa bata ngadto kang Hesus. Ang nahitabo ang iyang gidala panwala maayo. Ang demonyo apan sila wala makapapahawa sa demonyo. So dinhi makita nato dinhi ang ang kabalaka ug sa iyang pagtuo nga si Hesus makatabang ug nakahatag og solusyon sa iyang kahimtang. Naa gihapon niya ang kabalaka, ang pagkawalay pagtuo, apan nagpadayon siya, ni porsigi siya, pagduol ni Hesus, nga makahatag og solusyon sa maong kahimtang. No? Ingon unta ana ang ato ang pamaagi sa ato ang pagampo ug pagsalig sa Ginoo,
nga sa ako nang gikaingon ikaduha ikatulo dili ganit na tubagon sa tong pag-ampo, dili na maayo nato, no? Basig tagaan lang ta og chinilas, pero islander nindot kayo, di ba? So dili mohatag ang Dios kanato sa atong gipangayo mga igsuon kun kini dili makaayo kanato. Og dili sa siya mohatag sa ato nga atong gipangayo kun dili pa panahon para nato. Kay basin unya maunay makapalayo nato kaniya. Kay tungod kay naana nato ning butanga nga atong gipangandoy usahay ang atong kasing-kasing gikan sa Ginoo ni balhin nas gihatag niya. So mo na delikado. So may pagtulon-an ani. Kini nga teksto mga igsoon naghatag og gibugaton nga ang paghigilin sa demonyo dili lamang mahitungod sa pagbaton og espirituhanong mga gasa sama sa mga disipulo, no? Kundi dili mahitungod sa pagbaton og laon gyud nga pagtuo og espirituhanong disiplina. Unsa man ning mga buhata, unsa man ning mga butanga, no? Mao ni ang nagkulang sa mga disipulo nining higayuna, mao nga wala nila mahinginli ang daotang espiritu. Kini nagpakita mga igsuon sa kamatuoran sa espirituhanong gubat. Dili ni siya ato, this is not against flesh and blood, this is against the power and the principalities of the air. Mga daotang espiritu ning gubata, dili ni mawa sa ato ang kamao, sa atong abilidad o sa ato ang nakatunan, no? Kini ang kapakyasan sa mga tinun-an sa paghingilin sa espiritu naggumikan kini ug nagasikat kini sa pagkulang sa pagtuo. Kakulang sa makanunayon nga pagsalig sa Dios og espirituhanong katagbawan human sa ilang eksperyensya dito sa ibabaw sa bukid ug mga kasinatian sa kalampusan nga ilang gihimo ngadto sa katawhan. So ato dinhi makita mga igsuon nga ang kapakyasan niabot dito sa mga tinun-an tungod kay ang ilang gilantaw, ang ilang nalang experience, ang ilang kasinatian, ang ilang nakamahuan ug ang ilang kalampusan. Wala na nila tanawa nga nining higayon na magpadayon sila sa pagsalig sa Dios, ilabi na gyud kun duda sila buhaton nga pag-ayo nga ilag yung isentro sa Ginoong Hesus nga mao gayud ang matuod nga mohatag og kagawasan ug kaayuhan. So ato ning unsa na to pag-apply ni? Kini nagpakita mga igsuon nga ang pagtuo mahimong huyang ug maluya bisan sa mga sumusunod ni Ginoong Hesus, no? Kung atong makita nga ang mga disipulo o mga tinun-an ni Ginoong Hesus napakyas sa ila unta nga buluhaton, gitugutan kini ni Ginoong Hesus nga ila ni mapapahawa ang mga daotang espiritu apan wala ni matuman, wala mahitabo, no? Mao na ato makita nga gipahinumduman kita nga ang pagpuyo sa usa ka kalibutan nga tinunglo nagpresentar og daghang mga hagit o pagsulay sa atong pagtuo. Kining kalibutan nga atong gipuy-an mga igsuon nasayo ta isip Kristohanon nga kining kalibutan na gun-obo ni inigabot sa panahon. Mawagtang ni ang tanan og ilisan ning bag-ong kalibutan ug bag-ong langit sa Dios. Mao na mga igsuon nga daghan kaayo tang mga ipanghimo nga kaayuhan alang sa atong kalibutan. Okay na, maayo na. Ilabi na gyud sa environmental nato. Kay daghan kayo nga mag-ampingan nato atong environment, ang atong kalikupan, ang atong tanan. Nindot na mga programa, mga igsoon. Apan nakalimot na ta nga atong atimanon, ang atong kalag ngadto sa Dios. Nga mao ni mulungtad ini kawagtang ning kalibutan na. Mao na importante jud kayo nga dinhi ning kinabuhia atong itutok sa Dios ang atong kinabuhi, ang atong pagtan-aw ngadto kaniya nga hantod sa katapusan mubalik ra gyud kita sa Dios. Sama sa usa ka duwa mga igsuon, maningkamo ta bisag unsa nga duwa, basketball, tennis uban pa, maningkamo ta nga mudaog ta. No? Diha na napokus na to ang atong kinabuhi diha sa mong duha, pero at the end it's just a game. Nawagtang na ang atong pagsalig sa Dios. Ang ato nang gipatigbabaw ang pagsalig sa atong kaugalingon. It's just a game. Wala tay maani. Doon na tayo pasidungog, gagikan sa katauhan, apan ang pangutana na pasidunggan ba ang Diyos sa atong gibuhat, sa atong kalampusan. Kapakyasan sa mga tinun-an sa paghingilin sa demonyo, naglambigit sa kakulang sa pagtuo, no? O sa pagpadako sa ilang kakulang sa mainampingon nga pagsalig sa Diyos. Na taligam-an nila mga igsuon kung unsa gyud ang pinakaimportante nga buhaton ilabi na gyud sa maong buluhaton nga gihatag sa Dios. Ang ilang kakulang sa pagkamainampuon og pagsalig og tinud-anay ngadto sa Dios.
Kini nagtudlo usab kanato nga ang mahuna-hunaon nga pagsalig sa gahom sa Dios nga naagi sa atong kasing-kasing una-una, inungdan kini nga mahimo kitang epektibo diha sa ato ang ministry o kita makabuntog sa unsa man nga mga babag nga muali sa ato ang kinabuhi. Sa atong pagsalig sa Dios mga igsuon, walay imposible sa Ginoo. Kung unsay desire sa atong kasing-kasing, dili alang sa atong kaayuhan, kundi alang sa kimayan sa Dios. Walay butang nga dili niya buhaton aron lamang siya mahimaya. Gigamit kita mga igsuon alang niini. So ang pahitabo nagpasiugda nga ang atong kaugaling kusog dili gayud paigo. Limitado ang tanan, kinahanglan kitang mosalig og hatagan og gahom sa Dios, nga mosalig kitang hatagan og gahom sa Dios sa pagbuhat sa iyang buluhaton. Kay usay makalimot na lang ta. Sa ako nang gi-invite ganiha, pagsugod nato nga gidasig ko kamo nga moapil ta sa atong kanang harvester ministry. Ang katuyuan ini mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay daghan kayo matud pa sa Biblia, daghan kay anihunon pero walay trabante. Minus kayo ang mga workers, minus kayo ang harvesters. Mao ni katuyuan nato sa atong harvesters ministry mga igsoon aron daghan tang mubuhat sa unsay buluhaton sa Dios, ang the Great Commission. Ang mga panghitabo na pasiugda mga igsoon nga kita gayud mosalig sa atong buhi nga Dios. Diin nga dili kini musangpot sa atong unyang pagtuo ug pagkawalay pagtuo. Nga ang pagtuo nato nagtuo ta nga atong mahimo apan luyo ni ana ang pagkawalay pagtuo nato ngadto sa Dios. Mao ni nagdala nato sa kaduha ka punto. Kadawang punto nato nag-ingon ang pagtuo ug walay pagtuo. Atong basahan ang Marcos 19:24 nag-ingon. Si Jesus mitubag kanila, "O kaliwatan nga walay pagtuo, hangtod kanus ba nga ako makig-uban kaninyo? Hangtod kanus ba ako magantos kaninyo? Dad-a siya dinhi kanako." So atong tanahon kini maong bersikulo mga igsoon, ang pagtubag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga katawhan sa pag-ingon niya, "O kaliwatan nga walay pagtuo." Dili lamang ang mga tao nga nasa palibot ang iyang gipasabot ni mga igsoon, kundi lakip na ang iyang matinun-an. Unya lakip na sadta. Basig mingon tagwa tay labot. Apil ta ani. No? Ay muglilihay igo gid mo. No? Tago plus tago sakpan gyapon ta, no? So, kini nagpakita sa kasubo ug kasagmuyo ni Ginoong Hesus tungod sa kaulay katako sa mga tinun-an ug sa panon sa katawhan sa pagsalig ug pagtuo nga nagpakita sa unsang paagi ang kakulang sa pagtuo nga nakababag diha sa buluhaton sa Dios. So gi-address niya ngadto sa mga katawhan ug ngadto sa iyang mga tinun-an ug diri usab kanato. So, ang mga pulong ni Ginoong Hesus nagpadayag sa iyang dakong kasubo tungod ining maong hitabo sa kakulang sa pagtuo sa mga disipulo. O kini mahimong basihan mga igsoon, gihimong basihan sa mga iskribo nga sila mutamay kanila og sa kaniya og sa iyang mga tinun-an. Ang mga disipulo gihatagan ni Ginoong Hesus sa gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu apan nagpakita nga dili sila epektibo. No? So asa man mo reflect? Adto gina sa dako, kisa may lang dako, kisa may naman nagtutudlo, si Rabbi Jesus Christ. So ang pagtamay adto kaniya, pagan tanan, no? So naghulagway kini sa kahigawan ni Jesus tungod sa kakulang sa ilang pagtuo. Ug dili lamang gikan sa panon kundi gikan usab siyang kaugalingong nga tinun-an. Diha dayon human ining pagpahayag sa kasakit, si Jesus mingon siya sa pag-ingon niya nga kakulang sa pagtuo, iyang kasubo, iyang kasakit, iyang kahigawad sa mga disipulo. Diha sa pag-ingon niya, mingon siya, "Dada kanako ang bata." Kay nasayod si Ginoong Hesus nga nining punto, nagantos ang bata, gipasakitan og maay sa demonyo, mao nang niya siya, "Dad-a dire kanako ang bata." Kini nagpakita nga bisan pa sa iyang kasubo, ang pagtagad ni Ginoong Hesus nagpabilin sa nagantos nga mga individual o matag usa nga nanginahanglan sa pagtuo aron matuman ang iyang buluhaton.
Bisan pa kanato mga igsuon nga kita kakulang sa atong pagtuo apan si Ginoong Hesus wala gyud na mulunga hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi anaa siya kanunay nag-agak nagiya kanato nagtudlo kanato ug naghatag sa tanan natong panginahanglan. Kita lamang usahay mga igsuon ang wala na mosalig sa Ginoo tungod kay ang atong desire kalibutanon apan ang desire sa Ginoo langitnon nya dili matagbo ang atong panginahanglan mo nang ingonin ta gipasagdan ako sa Ginoo, dili ba? Amen ba? Mao na ang mahitabo ngano makaingon ta nga Ginoo wa na gibiyaan ako sa Ginoo. Ang pulo nga walay pagtuo nagulagway pagtuo sa walay pagtuo nga kaliwatan nagulagway sa lawom kay kahigawa na Ginoong Hesus. Mao na nga ingon siya dadadre ang bata. Sa bersikulo 20 nag-ingon ug gidala nila ang bata ngadto kaniya ug sa diha nga ang espiritu nakakita kang Hesus diha gipakurog niya pag-ayo ang bata o kini natumba sa yuta o nagligid-ligid nga nagbula ang baba. No? Imagine, ikaw ang amahan, nakita nimo pagpadala sa mga tao sa bata ngadto ni Ginoong Hesus. Wala pa gani gibuhat si Ginoong Hesus. Nasayod na ang daotang espiritu nga mao na to iyahang katapusan. Pero bisan pa ni higayon na mga igsoon, ang gibuhat ni ng datang espiritu iya pag yung gitumba, pakurog ang bata, grabe kayo ang nasinati sa mong bata o sa mong amahan, nga grabe na kayo kadesperado, nga nakita niya nagbula ng baba. O panalitan makakita tag tao nagbula, mga igsoon, kayo nga nagitawa na yun. Ang demonyo nga nakamantikot sa gahom ni Jesus may bunal sa ilabihan nga kapintas sa bata. Kining mabangis nga pagsukol sa espiritu o sa grabing pag-antos nga giantos sa bata, nga nagpahimutang sa mahitabo alang sa musunod nga pagpang-ayo ni Ginoong Hesus. Mao ni siya intro nga atong makita nga giayo ni Ginoong Hesus ang maong bata, no? Ug misunod nga ang paghisgot bahin sa pagtuo ug sa pagduha-duha uban sa amahan sa bata. Tungod kay nini higayon na mga igsoon, grabe kayo ni duol ang amahan, nisalig siya ni Ginoong Hesus apan naagya po'y nagpaluyo nga kakulang sa pagtuo o pagduha-duha. Kining amahan nagantos sa anak niya nga lalaki nagdala ngadto kang Hesus. Kinsa bag-o lang sila nanaog dito sa bukid. Ug iyang gipakita niya kung unsa ang nahitabo sa bata. Sa diha nga ang datang espiritu nakakita kang Hesus, iyang gipakurog ug iyang grabeng gipaantos ang maong bata tungod kay kini na ang katapusan ug dako nga pagsulay sa datang espiritu nga siya laglagon papahuwaon sa diha sa bata, no? So ang plano nining datang espiritu mga igsuon nga iya ginimpatsyon ang bata. Mao gyud iyang tuyo ug tumong. Mao na sa 21 ningon dinhi og si Jesus nangutan na sa amahan nini, unsa ba kadugay ang iyang pagkaingon niini? Mitubag ang amahan sukad pa sa iyang pagkabata. Kini mga igsuon nga mga bersikulo kung ato ning hinuktukan unsa may gipasabot nini? Gipasabot ni mga igsuon kung unsa gyud kagamanan sa Ginoong Hesus. Kung unsa gyud unsa siya pagka-Dios ug unsa ang pagkatao ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Nga sa pagtubag sukad pa sa iyang pagkabata, muingon gid ang mga tawo, grabe na kay hindi na ginabadag ayo. Walay doktor makaayo ana. Ang doktor ana matangtang na lang usig lingi-lingi, di na ginakaayo ang sitwasyon na. Giliman pa kasukad sa pagkabata ingon na ato ang sitwasyon. Ang tinguha ni Jesus sa maong pangutana mao ang establish niya ang gidugayon ug kagrabe sa sitwasyon sa maong problema. Gipakita niya kay daghan kay katawan ni duol niya, gipakita niya nga grabe kay ang kahimtang sa bata. Grabe kayo gi-establish niya kini mao ni ang sitwasyon sa maong problema. Nga kini nagpakita sa usa ka mahinungdanon nga butang ang gikinahanglan nga way lain mao ang pagpangilabot sa Dios. Nini higayon ang mga igsoon iya ning gipakita sa katawhan nga wala gyoy makahimo niini si bisan kinsa kundi gikinahanglan gayud ang presensya sa Dios, gikinahanglan ang gahom sa Dios, gikinahanglan gayud ang pagpangilabot sa Dios sa kinabuhi nining mong bata aron maluwas. Kini iyang pagpangutana mga igsoon nakatabang sa pagpadayag nga ang kasakitan dili lamang pisikal. Dili lamang pisikal nga sakit kundi usa ni kalawom nga giulipon sa demonyo pagpanag-iya nga nagkinahanglan og gamhanan espiritual nga tambal. Walay makatambal ini nga pisikal kundi ang gi-involve ani ang espiritu sa bata, ang espirituhanong panginahanglan sa Dios. Bersikulo 22 ug sa makadaghan mitsa kini kaniya ngadto sa kalayo ug ngadto sa tubig aron sa pagpatay kaniya.
Makita nato ning maong bersikulo ang katuyuan sa dawtang espiritu mao gyud ang pagpatay kaniya. Apan atong padayonon unsay giingon samahan? Niingon ang amahan ini, apan kun makahimo ikaw ug bisan unsa, kaluy intawon kami ug tabangi kami. Atong tan-awon mga igsuon kung unsa may gipasabot nining ingon pag kaning kun makahimo ikaw. Sa 23 si Jesus mingon kaniya, kun ikaw makahimo, iyang gibalik ngadto sa maong tao ang iyang deklarasyon nga siya makahimo, no? Kun makahimo ikaw, unsa man og panalitan mo ingon ta naa si Ginoong Hesus sa atong atubangan nga naa kay ipaayo nga balatian o sa taong imong dadon nga paayong balatian. Lord, kun makahimo ka ayuha. Ang pangutana, sa imong pagsulti ni ana, aduna ka ba'y pagtuo o wala? Wala gyud. No? Mao ni pagtubag samahan ingon pagsulti samahan ingon kun mahimo ikaw ug bisan unsa kaluyin taon kami. Si Jesus mingon kaniya, kun ikaw makahimo. Iyang gisumpay ningon siya, ang tanang butang mahimo alang kaniya nga nagtuo. So way laing na itong hinagiban mga igsoon, nining kalibutan nga tinunglo. Kung natin mga balatian, mga problema, suliran sa itong kinabuhi, ningon si Ginoong Hesus, kung ikaw makahimo, ato ipangutan niya, kung ikaw makahimo, Lord, apaningon siya, kung ikaw makahimo, ang gisumpay, ang tanang butang mahimo, alang kaniya nga nagtuo. Wala lang nini adis nga to samahan, apan unang punto, gid ang iyang katuyuan mo, pagpaila samahan, nga siya ang Dios, ug walay lain, ug siya walay imposible alang kaniya, iyang mahimo. So diha-diha, sa 24, nag-ingon, diha-diha ang amahan sa bata, misinggit nga nag-ingon, nagtuo ako tabangi, ang pagkawala na ko'y pagtuo. Dini miabot ang kinapungkayan sa iyang pagpangayo sa Ginoo. Mao na ni ang peak, dahil peak nga ningon na gid ang amahan. Nagtuo ako, pinasinggit pagyud. Nagtuo ako tabangi ang pagkawala na ko'y pagtuo. So unsay hinungdan? Sa pag-ingon niya kun makahimo ikaw bisang unsa? Mao ni iyang giingon dinhi sa 24, tabangi ang pagkawala na ko'y pagtuo. Dinhi gideklarar sa amahan nga gikan pa sa sinugdanan, wala man siya mawadi og paglaom dito sa mga disipulo, wala makahimo pag-ayo sa bata, apan nagpadayon siya sa iyang tinguha nga maayo ang iyang anak ngadto ni Ginoong Hesus, apan luyo gihapon sa iyang pagkawalay pagtuo. Ug dinhing puntuha mga igsoon, iya pag yung gingon si Ginoong Hesus, kun makahimo ikaw. Pangingnan si Ginoong Hesus, ang tanang butang mahimo alang kaniya nga nagtuo. Mura siya gitamparos ug wag tuo ni mga igsoon. Ang iyang gisultihan nga makahimo baka ang Ginoo. Mura po kita ba? I-challenge na to usay ang Ginoo, Lord, mahimo ni Lord. Di na nato mahimo pero sa Ginoo wala imposible. Doon ay mga butang ato pangayon sa Ginoo, makaingon pa kita, Lord, makaya ni Lord. Kisa maging na nimo makaya, ikaw ang Ginoo. Di siguro nimo makaya pero sa Ginoo makaya na. Di lang nabuhatos Ginoo tungod kay makadaot na nimo. Di ba? No? Nangandoy lang tang mga butang nga nindot kaayo para nato, nata sa Cloud9, nindot kay na chocolate ra na. No? Di ay makahatag og katumpawak, matumpawak ta sa bungaw sa kalautan. Nahibalo gid ang Ginoo, maluluyon ang Ginoo, mahigugmaon ang Ginoo, matinud-anon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa dihang gipangutanan ni Jesus ang unsa nakadugay kini nahitabo ang amahan nangamuyo alang sa tabang nga nag-ingon kun mahimo nimo bisan unsa kaluy kami. Ningo pagyud siya bisan unsa. No? Mahimo ra di tabangan kay bisan unsa man. Pero nakita ni Ginoong Hesus nga gisurrender na gyud niya ang tanan. Ang iyang kinabuhi, ang iyang anak, ang iyang pagtuo, gisurrender niya ni Ginoong Hesus, mong nagpatabang siya nga mawala ang iyang pagkawalay pagtuo. Sa akong pagbasa ni mga igsuon, kung ingon pa lang ini kabugat ang atong kasing-kasing, kung unsa kita kamatinud-anon sa atong pag-ampo. Nga usay mag-ampo ta, nga mura lang tagway giampo. Mao ni mga pulong nga atong litukon ngadto sa Dios nga mutabang kanato nga kuhaon ang atong pagkawalay pagtuo. Mao na magampo ta murag tapaw kayo, murag walay unod ang atong pagtuo. Apan mao ni siya hinungdan tungod kay kulang o tapaw atong pagampo, mao hinungdan tungod kay kulang ang atong pagtuo.
Ug doon na magani tay pagtuo mo sumbalik din diri nato, kaya ni nako. Basta tabangan ko nimo Lord. Tiaw mo na giuna nato atong kaugalingon. Seek ye first. So sa may pagtulunan makuha nato ni mga igsoon. Si Jesus mipahayag ang tanan mahimo alang kaniya nga nagatuo. So wala gyoy dili mahimo kung kita mo tuo mahimo gina basta kini nga hisubay sa kabubuton sa Dios. Basin magdahom mo nga tanan mahimo ha. Ug unsa gani mga butang makasubay o nisubay sa kabubuton sa Ginoo, makapahimuot sa Ginoo, makahimaya sa Ginoo, sa kimong pagampo ihatag gina niya dayon. Doon na may mga pagampo nga tubagon dayon sa Ginoo, naay usay pagampo nga dugay-dugay pantubagon sa Ginoo, nasay pagampo nga dili gyud tubagon sa Ginoo. Ang iyang tubag sa tupagampo, moingon siya yes, moingon siya no, pero ang pinakapait labagi nato nga di nato madawat kanang moingon ang Ginoo paabot. Kanang waiting, no? Mo nay ato ag yung bugat kay para nato nga kita magpaabot kay ganahan kita paaboton. Labi nagnatay date. Natay kasabot ba, no? Ganahan kita paaboton na pa dramatic entrance pa buhaton. Dili gyud ta makapaabot kay mubo kay tag pasensya, limitado gyud atong pasensya apan diha sa Ginoo nagtudlo kanato nga wait upon the Lord. Magpaabot ta kung unsay kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili ta maguna, no? Kay maguna gani ta dili nangit-ngit na atong padulungan. Kay ang kahayag, ang pulong sa Dios ana naglamdag sa atong agianan, wala sa unahan. Moadto ka sa unahan, tumpawak yung kasbong aus kalautan. So dinhi nagpahayag ang tanan mahimo alang sa kaniya nga nagatuo, kini naghatag gibugaton nga ang pagtuo sa gahom sa Dios mao ang susi o yawi sa pag-abli sa iyang milagrosong pagpangilabot sa atong kinabuhi. The key o susi o yawi sa gahom sa Dios sa pag-abli sa iyang milagro pagpangilabot sa ato ang kinabuhi. Ang kawalay katakos sa mga tinun-an sa paghingilin sa datang espiritu nagpasiugda nga ang ilang kaugalingong mga paningkamot mao ilang gibuhat. Kung wala si Kristo, dili gayud paigo. Kay si Kristo lamang ang nagpadayag sa talagsaong otoridad nga makahimo nining mga butanga. Ang pangamuyo o panghangyo sa amahan sa usa ka gamahanang ehemplo o example sa pagkamatinud-anon sa Dios, mahitungod sa iyahang kahuyang. Gisulti niya diri nga ang kapagkawala niya pagtuo. Ang iya ding una tuo ra da ito. Dili tinud-anay nga pagtuo. Nituo siya nga mahimo ni Ginoong Hesus apan kulang ang iyang pagtuo tungod kay giubanan kini sa pagduha-duha, no? Kana yung duha-duha mga igsuon di gina tinuod, no? Mo nang balik-balikon gani duha-duha tuo di gina tinuod, no? So mao ni mahitungod sa atong mga kahuyang og sa pag-ila sa atong panginahanglan sa iyang tabang kaysa magpakaaron ingnon ta nga aduna tay hingpit nga pagtuo kay di man nato malimod ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Siguro atong igsuon, atong makaigsunan mahal nato sa kinabuhi, atong ilaron sa atong pagtuo o atong limbungan sa atong pagtuo apan ang Dios dili gid na makalimbong kaniya. So daghang mga tawo nga nakasinati og mga pagigbisog sa pagtuo nga gusto gyud nga mosalig og hingpit sa Dios, diin makigbugno sila sa ilang pagduha-duha. Gi-struggle nila ilang pagduha-duha sa paghimo niini labi na gyud nga himuon nila nga mahinungdanon sa atong espirituhanon nga mga panaw. Ato makita dinhi nga ang paghangyo sa amahan alang sa tabang sa iyang pagkawalay pagtuo usa ka pag-ampo sa iyang kaugalingon. Ug atong balikon pagbasa unsa tigiyon sa amahan, tabangi ako nga mawagtang ang akong pagkawalay pagtuo. It's a prayer from the heart. Small faith, honest and small faith, no? Mao ni nga nagdala nato sa ikatulo, no? Diin nakita ni Ginoong Hesus ang pagkamatinud-anon sa amahan nga ni surrender siya, wa na ko mahimo Lord. Kuhaan ning akong kulang sa pagtuo, ug akong pagduha-duha. Mao din gipakita na Ginoong Hesus din sa ikatulo nato nga punto. Ang iyang gahom ug ang awtoridad ni Ginoong Hesus, no? Ang awtoridad ni Hesus ug gahom diha sa pag-ampo mahinungdanon nga himuon nato
nga taming, usagang, o panalipod sa atong pagkawalay pagtuo. Mao na mahinungdanon kay mga igsoon. Versikulo 25 na ingon sa pagkakita ni Jesus nga may panon sa katawhan nga nagdungan sa pagpangabot ug nagdagan gibadlong niya ang hugaw nga espiritu iyang gingnan, ikaw espiritu nga amang ug bungol, nagsugo ako kanimo gula kaniya ug ayaw pagsulod kaniya pag-usab. So dili lamang ang gihangyo samahan nga ayuhon ang iyang anak. Wala lang papahuwa ang daotang espiritu mga igsoon apan ang iyang gihimo ni Ginoong Hesus kompleto nga pagkaayo sa maong bata, pinaagi sa paghingilin sa maong daotang espiritu nga dili na mo usab pagsulod sa maong bata. Dili mo hatag ang Ginoo partial. Ug magpanalangin siya sobra-sobra, more than what we expect. No? Mao na nga ug moabot man gani ng panalangin pamahin sad mo dito. No? Atong gamiton sa mayong paggamit. No? Mao na mga igsuon nga dili gyud ta pakyason sa Ginoo. Gingon niya dinhi nga ayaw na pagsulod kaniya pag-usab. Kini nagpakita sa gahom ni Ginoong Hesus sa pagbuntog sa bisan unsa nga daotan nga puwersa. Ug sa walay pagtagad sa mga unsang kusog nga naa siyang palibot. Nagpakita usab siya sa pag-atubang sa espirituhanon nga mapagpanglupig. Sama nining bata gigipanlupig sa maong daotang espiritu. Nagpakita sa espirituhanong pagigubat ug walay laing gikinahanglan mao ang gahom ni Ginoong Hesus. So, nahitabo ni mga igsuon nagsunod ni sa kapakyasan sa mga disipulo nga wala nila maayo ang bata. Tungod kay kining hitabuan mga igsuon usa ni ka gitawag og demonyohanong impluwensya. Dili madala sa tao, dili madala nato bisag unsa og ampo. Ug wala ta makakonect sa Ginoo, wala ta makakonect ni Jesus, wala to isalig ang maong buluhaton. Mapakyas ta sama sa mga disipulo tungod kay kini nakinahanglan og pagsalig. Tinud-anay gyud nga pagsalig sa Ginoo. Sa bersikulo 26, human sa kusog nga pagsiyagit ug sa paglimbag-limbag, pag-ayo sa bata, ang espiritu migula kaniya. Ug ang bata daw patay nga tungod ni ana ang kadaghanan kanila miingon patay na siya. No? Grabe. Mabilis mag-isip. Wala sila mutan-aw. Pag ani mahuman si Ginoong Hesus pag-perform sa pag-ayo sa iyang milagro, pagkakita nila nga wala mo tingog bata, no? Ingon din sila wala patay na. Unsa may ato ang makita diha sa maong ilahang reaksyon, no? Sa primero ningon sila nisugat sila ni Ginoong Hesus, ilang giila iyang pagka-Mesiyas ug nitahod sila iyang nisalig sila nga si Ginoong Hesus makahimo nini. Pero dinin dapita mga igsoon sa pag-ingon nila nga ningon niya na ang kadaghanan kanila mingon patay na siya. Na sila pagtuo wala. Hangtod nining higayuna wala gyapon tay pagtuo. No, nga punoon sa Ginoo atong bugasan. Ingon na nga atong kinabuhi. Sama nining mga tawo nakita na nila nga si Ginoong Hesus, unsa si Ginoong Hesus ug si kinsa si Ginoong Hesus. Sa 20 City apan gigunitan siya ni Hesus ang bata o gibangon og siya mitindog. So dinhi gipadayag nakita gisugo ni Ginoong Hesus ang datang espiritu nga maghilom ubiyaan dayon ang bata ug ang demonyo mitubag pinaagi sa pagpakurog nining bata, panapos niyang pagtiwas aron siya makagawas na tungod kay mao na to ang katapusan niya nga pag-ulipon sa maong bata. Ug ang maong bata nang luspad, pagtan-aw sa kadaghanan nga siya patay na. Apan gipakita gyapon ni Ginoong Hesus unsa kadako ang gugma niya. Tungod sa kakulang sa pagtuo sa amahan, ug tungod sa pagkawalay pagtuo sa katawhan, ug tungod usab sa kakulang sa walay pagtuo sa mga tinun-an, dinhi gipamatuod niya sa kadaghanan dili lang pipila kundi sa tibuok mga katawhan nga nasa palibot ug ingon man ang iyang mga tinun-an, iyang gipamatuod nga ang bata buhi. Nakita sa tanan unsa kagamhanan si Ginoong Hesus nining higayuna. Nga mao ni nagpabalik og ginahinay sa pagtuo sa amahan ngadto ni Ginoong Hesus. Nganong hinahinay man
Kining pagtuo nato mga igsoon, dili ni instant, dili ni 3 in 1, kundi it's a process. Usa kini ka proseso nga gikan sa pagkawalay pagtuo, nga sa dunay gamay nga pagtuo, dunay dako-dako nga pagtuo, hangtod mahingpit ang atong pagtuo tuan ta sa langit ana. Amen. Ingon ana ang atong kinabuhi dinhi. No? Dinhi mao ning higayon na mga igsoon, gipakita ni Ginoong Hesus ang kinatasan sa iyang otoridad, no? Ibabaw sa mga kalihukan sa mga demonyo o sa mga balatian. Ang dili hingpit nga pagtuo sa mahan, gipahayag pinaagi siyang pangamuyo nga tabangi ako sa akong pagkadili matinuhoon. Gitubag ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagpakita nga ang Dios nagbuhat bisan pa dili kumplito ang atong pagtuo. Wala makinahanglan ang Ginoo nga kinahanglan doon tay perfect faith aron ta mga alagad niya. Wala maghulat Ginoong Hesus nga mahimong perpekto ang atong pagtuo aron lang ta mutuman sa iyang sugo. Kay miingon ta, Lord, anang kumplituha akong pagtuo kay ako ning buhaton imong gisugo nako, dili na mao mga igsoon. Kay bisan pa man gamay og pagtuo nimo, kung ikaw motuo ni ana, mahimo na nimo. No? Kini nagulagway sa kaespirituhan ng gubat tali ni Hesus sa mga persa sa demonyo. Diin ang gahom ni Hesus midaog. Dinhin dapitan nakita sa katawhan nga managmanaogon ang Dios. Ang kawalay katako sa mga tinun-an sa panghingilin sa demonyo nagpunting o nagtudlo ngadto sa panginahanglan sa pagkamainampuon o pagsalig sa Dios imbes nga magsalig kita sa ato ang kaugalingon. Dinhin nakakaton pagtulunan ang mga disipulo nga dili sa tanang higayon mahimo nila ang gisugo ni Ginoong Hesus kung sila magsalig na sa ilang kaugalingon, o dili usab nato mahimo sa dihang ato nang gitun-an o kita mutuo nga kung kita mutuo mahimo nato ang atong gustong buhaton pinaagi sa Dios. Pero og wala gani ang panalangin sa Ginoo, ug wala ang atong pagtuo nga tiunay ngadto sa Dios, pakyas ang tanan sama sa mga disipulo. Sumao na ang atong makita. Sa 28, sa dihang misulod si Hesus sa balay, ang iyang matinunan nangutana kaniya sa tago, nganong wala man kami makapagula ni adto, no? Be tanawa ko no kaning bersikulo 28, ngano man nga naghulat pa man sila mo adto sila sa balay, una pa siya nangutana. Unsa may nahitabo sa pagpahawa niya sa daotang espiritu? Pakyas. Siguro na ulaw ni sila adto na ni sekreto lang ko duol ito bi. Pagsulod sa balay una pa sila nangutana nga, Lord ngano wa to na mo mahawa. Unsay gitubag ni Ginoong Hesus sa 29? Atong tanawon. Sa 29 siya mingon kanila, kining matanga dili mahimo sa pagpagula pinaagi sa bisan unsa, gawas lamang sa pagampo. Mao na mga igsuon nga giuluhan tani ang gahom diha sa pagampo, kay kun wala dili gamhan ang atong pagampo sa Dios, walay kapusalanan ang atong pagampo. Mao ni dinhi ingon si Ginoong Hesus, kining butanga dili mapagula pinaagi sa bisan unsa, gawas lamang sa pagampo. Atong timan-an nga ang makununayon o kinasingkasing nga pagampo kinahanglan alang sa espirituhanon nga kadaugan bisan pa niadtong nakadawat og otoridad kang Ginoong Hesus. Atong makita nga dili kita maghinalig sa atong kaugalingon. Kung atong tan-awon ang Mateo 17, atong tanawon ang giunsa ni pag-ingon din mga igsoon, related aning iyang gingon nga verse sa 29 nga siya mingon kanila, kining matanga dili mahimo sa pagpagula pinaagi sa bisan unsa, gawas lamang sa pagampo. Unsa gingon diha sa bersikulo 17 sa Mateo, wala nako ni masulat didto, pero sige na lang paminawa lang ninyo unya isulat sa inyong teksto o sa inyong notes. Mateo 17 bersikulo 20. Mingon, si Hesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo, nga sama kadako sa liso, sa mustasa, makasugo kamo niining bungtura sa pagbalhin ug mobalhin kini pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unsay example ni Ginoong Hesus? Liso sa mustasa. No? Kisay nakakuyog og retreat din basig na pa tong mga liso sa mustasa inyo pagitaguan. No? Pertir yung gamaya. Pero mao na gani ni mutubo perting taasa. Higante nga punuan.
Mao ni gipangita ni Ginoong Hesus ang matinud-ano nato nga pagtuo bisan gamay kaayo iya ning ipalambo iyang padak-on ug walay dili nato mahimo pinaagi niya nang pagtuo gikan kang Ginoong Hesus. Mao na gipasabot diha sa Mateo mga igsuon. Busa kinahanglan makanunayon gyud ang atong kasing-kasing sa kapadayon nga pagampo aron atong mabatunan ang espirituhanong kadaugan nga dili kita mapakyas sama sa kapakyasan nga nahiaguman sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga naghinalig sa ilahang kahibalo o naghinalig sa ilahang kaugalingon. Unsay pagtulon-an nato makuha ani? Kini nga hitabo mga igsuon nagsilbi ni nga usa ka mahinungdanon nga pagtulon-an nga nagpakita nga ang mga disipulo ug labi pa sa tanan nga mga magtotoo, dili lang disipulo, di nato blamon, no? Apil tana kinahanglan nga mabakat-on kita sa pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo diha sa pagampo. No? Dili lamang pinaagi sa pananaw labi na samtang si Jesus nangandam na sa pagbiya kanila ang mga tinun-an mga igsuon iya na ning gipreparar kay siya nining higayuna iya nang gipadayag nga siya sakiton ug siya paantuson ug siya mamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Ang kamahinungdanon sa pagampo makabuntog gid sa espirituhanong pagsupak o pagpakita sa gahom sa Dios nga naglihok. Ang pagsulay sa mga tinun-an nga napakyas tungod kay sila milihok na sa ilang kaugalingong kusog. Mao na atong basihan atong mga pagtulun-an. Kini nagpasiugda nga dili nato makabot ang espirituhanong kadaugan sa atong kaugalingon. Kinahanglan ang tinuod nga pagampo usa ka buhat sa pagpaubos o hingpit nga pagsalig sa Dios. Naa pa gid pakapin pagpaubos. No? Nalimta na to ganiha. Akong ipakapin. Mahinungdanon na. Ang pagpaubos ug pagsalig sa Dios. Pag-ila sa iyang gahom sa pagbuhat sa mga sitwasyon diin kita walay gahom nga muhimo niini. Nagisgot usab ni mga igsuon ang importante gini sa pagampo, no? Usa kini ka espiritual nga pagdisiplina nga maghatag kanato og kusog nga espirituhanon dili lang pisikal ug makatabang kini pagpalig-on sa atong gikinahanglan nga espirituhanong kusog sa pag-atubang unya nato sa espirituhanong gubat sa umabot sa atong kinabuhi. So atong tan-awon kung makatubang kita sa daghang mga problema o espirituhanon nga mahitabo, unsay atong buhaton? Atong isurrender kini ngadto kang Ginoong Hesus. Pinaagi sa pagampo. Pinaagi sa pagsalig siyang kaluoy ug gahom, paghatag og tabang. Dili ta maghinalig sa atong kaugalingon, aron dili ta mapakyas sa atong buhaton sama sa nahitabo siyang mga tinun-an. Himuha kini nga panag-ingnan sa pagkat-on gikan ini. Inining maong sugilanon aron mapalig-on ang atong pagsalig sa Dios ug atong sabton kun diin nga bahin kita napakyas. Kasagaran mo na may tabo nato, no? So atong hinumduman ang tulo ka pagtulon-an mga igsoon. Una, kapakyasan ug pagkadesperado o desperasyon. Di nasagmuyo ang mga disipulo sa ilang kapakyasan ug ang gamayng pagtuo sa desperado nga amahan nga nagtan-aw sa kapakyasan sa mga tinun-an. Ato sa tan-awon mga igsoon nga doon na tayo pagtuo, apan kining pagtuo sama lang sa pagkawalay pagtuo tungod kay ang atong pagtuo diri gikan sa atong kaugalingon. Mahimong dismayado si Ginoong Hesus sa mga disipulo sa ilang pagkigbisog sa kakulang silang pagtuo. Ingon man usab kita, nagkigbisog ta sa atong pagtuo apan wala kitay pagsalig ni Kristo. Dinhi ato makita sa katapusan mga igsoon nga ang gahom ug otoridad ni Hesus mao mo patigbabaw. Otoridad ug gahom ni Hesus mahimo kini natong taming, mahimo kani natong panalipod, pagbatok sa tanang klase sa pag-away ug paghigubat sa espirituhanong gubat dinhi sa kalibutan. So di ta malimot mga igsoon, dinhi mga importante nga butang. Ang gahom diha sa pagampo. Kung mo makita kaning uluhan ato mga igsoon sa ato ang walay, wala na moingon ang gahom sa pagampo. Nakita ninyo?
Ang gahom, wala na maingon og gahom sa pagampo, kundi ang gahom diha sa pagampo. So kinsa ang gahom diha sa pagampo? Ang gahom ni Ginoong Hesus nga mo'y maghatag natong katumanan diin makabaton kita og kadaugan. Amen. Mao na ang atong title. Magampo ta mga igsoon. Ato iduko atong mga ulo, magampo ta. Salamat Ginoo Dios. Salamat Ginoong Hesus sa mga pagtulunan imong gihatag nini na kanamo nining haponon Ginoo God. Lord, kami nangandoy Ginoo God, Lord, og nangayo Ginoo sa imong tabang nga kami magbatinud-anon kanimo. Gamita Ginoo Dios ang among gamay nga matinud-anon nga pagtuo aron kini molambo diha kanimo Ginoo Dios o kini magahatag kanamo Ginoo kahayag ug diin magdala kanamo sa dalan nga nakanimo. Langitong Amahan, salamat Ginoo Lord God nining manindot nga higayon imong gihatag kanamo nga sa makausap pa nakabato na usab kami pagtulunan gikan kanimo. Iampo kami Ginoo nga imo kining isilsil sa among alimpatakan ug imong itisok sa among tagsa-tagsa kasing-kasing diin mao ni amo ang gabayan nga kami sa among adlaw-adlaw nga paglakaw sa among pagkinabuhi kini among himuon nga sumbanan Ginoo Lord God diha sa pagsunod kanimo. Dalaygon ka man sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.